Atong paminawon si Ray Anthony Chu para sa maayong balita sa Bohol. Ikaw ba sa kagamay nga mamumunan nga nangandoy nga makabaton sa mga sekreto sa mga dagkong negosyante aron ikaw mo lambo? Alang kanimo usa ka proyekto sa Department of Trade and Industry o sa Philippine Center for Entrepreneurship ang pwede nga makabot aron matabangan ang mga gagmayng mamumunan sa ama kanimo. Pinaagi sa Kapatid Mentor Me program o KMME, ang mamumuhunan tudluan sa libre sa nagkadaiyang aspeto sa pagpadagan sa negosyo. Anaw sa dinhi ang Adapt a Shared Service Facility, diin mahimo silang makasaw o gamit sa mga modernong pasilidad nga naa sa ilang duol. Gawas pa, apil niini ang pagsumpay sa mga gagmayng produkto ngadto sa mga panginahanglan sa dagkong kumpanya nga mitabang kanila. Dinhi sa Bohol si Ella May Adano, 34 anyos, kani hot kitchen o pastry shop OFW. Halos manira na sa ilang negosyo nga high-end bakery tungod sa kakuwang sa pagsalig sa kaugalingon, dihang hinay pa ang ilang halin. Napugid kayo ang tabang sa KMFU and ETI sa Estrella Bakery, the mentorship program. Si Ella kinsa tagdumala sa Estrella Bakery sa Bohol, mismo miangkon nga nakabaton siya og confidence gawas pa nga napun-an ang iyang pagsabot sa dagan ug pagdumala sa negosyo. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.